DYRB 540. Ang radyo ng Pilipino. Kini ang tingog sa kamatuoran. Kaya ang pagkahibalo sa kamatuoran, magahatag kanimo og kagawasan. Be it unto me according to your word, Nag-antos ka ba sa grabing sakit? according to your Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? I can stand Gusto ka bang maluwas ang imong dalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? on my heart. Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot na pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw. Kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, mayong buntag Sugbo, ug mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong buntag usab sa atong mga kaigsunan, higala, mga minahal namong katawhan sa Dios, mga suki namong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Kristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, ani sab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga mo atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Betty Canapi, magakauban usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Gikan sa atong nahimutangan sa Houston, Texas adlaw nga Sabado, alas 6 sa gabi ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag dinha sa Pilipinas. Kumusta og maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsunan, sa dili pa kita padayon ning atong tulumanon, magampo na kita. Ama namo nga nasa langit, nagampo kami alang nining imong mga katawhan sa nagkalenlaing dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog ug sa pagtuo nga may usa o duha kanamo mangayo bisan unsang butang nga sa imong ngalan, imo kining ihatag kanamo. Ug kung may duha o tulo kanamo magakatigom sa imong ngalan Ginoo, ani kauban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo Amahan ang dugang kaalam kay balo panabot may tungod sa imong mga pulong ug alang niadtong wala pa magpakadungog. Imo untang ablihan ng espirituhanong dulunggan ug nga makadungog sa maayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot ug nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran. Ang kaluhasan nga imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom nga niya kanamong nagtuo kanimo. Busamahan magauban ka kanamo samtang magapadayon kami sa maong buluhaton, dihugi kaming tanan, labi na sa kong kapikas magadala sa imong mga pulong ug ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat Amahan sa ngalan ni Jesus ug ang tanan dungog gimaya, pasalamat, pagdaig, gahom kanimo lamang Dios Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ug amen. Ug amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Usbon ko maayong buntag, adlaw nga Domingo, among mga pag-ampo, o mga pangumusta, o mga panghinaot, nga naa kamo sa maayong kahimtang, ug ang kalinaw sa Dios maana kaninyo. Ugalang sa atong mga kaigsuonan sa Christian Full Gospel Center, pinangunahan sa atong buotang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Diyos magapauswag kaninyo ug sa tibuok kapamilya sa DYRB ug sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsuonan, akong nihatag ng panahon kadto sa akong kapikas Betty Canapi. Praise God. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Salamat partner. Dalaygon kagayod Ginoo. Dili kay matupngan ang imong pagkaikaw sa among kinabuhi. Dalaygon kagayod Ginoo. Hallelujah. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan.
Maayong adlaw nga Domingo dinhi sa maayong adlaw nga Sabado dinhi sa atong nahimutangan usab og maayong gabi. Sa Tibok Amerika, sa Tibok Asia, mobati kita sa atong mga kaigsuonan sa Japan, Singapore, China, sa mong dapita karong gipahimutang sa Dios, Cambodia, hallelujah, sa Korea, sa Taiwan, asa mong dapita karon nga din anaa ka mo sa inyong maayong kahimtang nga atong mga pagpangumusta, nga atong mga pag-ampo sa kanunay nga kamong tanan ana gayud sa maayong kahimtang, himsog ang atong mga panglawas ug himsog usab ang atong mga espiritu. Amen. Ug ilabi na sa atong nasudnong Pilipinon, hallelujah, ang atong nasudnong Pilipinon nga diin kung gikusukuso man kita, ana usab ang kayuhan nga giandam sa Dios sa tanan nga binuhat niya. Sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Hallelujah. Praise the Lord. Di nato kalimtan nga kining kinabuhia nga atong gi-enjoy. Ato usab kini nga tagan og pagtagad nga bisan magkinaunsa pa magpabili ng gugma sa Dios diri kanato. Amen. Amen. Praise O God. sa Tibok sa Tibok Europa, maayong kadlaw na karon, no? Uban sa Tibok Middle East, labi na sa nasod nga pinili sa Dios sa Israel. Amen. Di nato sila kalimtan sa atong mga pag-ampo. Kay kung wala ang Jerusalem, wala ang Israel, wala kitay kaluwasan karon. Amen? Amen. Amen. Hallelujah! Praise God! Salamat sa Ginoo ang atong padayon nga pag-ampo ay sa usag-usa. Hindi kita magkinalimtanay kay mao kini ang katuyuan sa Dios sa atong tagsa-tagsa kinabuhi na naa kita sa pag-ampo sa kanunay sa tanang tawo ning kalibutan. Hallelujah! Praise the Lord. Usa maayong kagabion dinhi usbon ko sa atong nahimutangan ug ang atong mga pag-ampo nga dili kay kita mulunga. Musa nining adlaw atong tagaan og pagtagad na usab ang maayong balita nga diin makaayo kini sa atong panglawas, kalag espiritu ug sa tanang aspito sa atong kinabuhi kun ato kining ikinabuhi. Amen. Praise God. Salamat sa Dios. Hallelujah. Praise the Lord. O sa di pa kumadto sa unahan ang ako mapaghangyo kaninyong tanan sa pag-share nining atong radio live broadcast, no? Kay aron kamo usab ang makapamunga niini. Ayaw mo kaulaw sa pag-share niini sa inyong mga Facebook page. Kay sa inyong pag-share dili ako ang muganti kaninyo. Ang tanan nga nagapamuhat diya sa kabubuton sa Dios, makabaton gayud sa iyang sa gasa sa Dios. Amen. Yes. Dili ako may muhatag kaninyo gasa. Kaya ang Dios mausay muhatag kanako gasa. Hallelujah. Musa adto kita sa Ginoo mo salig, adto kita kaniya mo tutok. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan mo sa nining adlaw. Moadto kita sa atong tema nga diin ato kining yatagan og dako nga luna o pagtagad tungod ka importante kini kanato ingon nga mga magsusunod ni Kristo. Amen. Praise God. Apan sa dili pa ko mo padayon ato sang dadon sa pag-ampo ang mga pulong atong pag-aambitan. Amahan, nagpasalamat kami sa panahon nga imong giandam kanamo. Yes, Lord. Samtang nagtuo kami o Dios nga kining panahon na Yes, panahon kini Ginoo sa pag-ayag. Amen. Manahon kini o Dios nga magpakaila kanimo ang tanang tawo ning kalibutan. Amen. Kay dili ka man buot nga nay usa ka namo nga malaglag. Yes. Sa panalangini ang tanan nga nasa pagpamati, dihugi ang tanan labi na ang imong ubos nga alagad. Yes, Lord. Ang magadumala ingon nga bakante nimong panudlanan imong tigpamaba. Amen. Diya sa imong maayong balita. Og siliuhi kaming tanan, tabuni kami sa mga mili ka dugo, nga di kami makita sa dautan, nga walay makasamok, disturbo, kadaot, nga maabot sa among taliwala. Hinunua, panalangin ni Ginoo, nga maitugot mo, o Dios, nga mahuman kaming malinawon. Amen. O makakaton kami, nining imong mga pulong among pag-ambitan, ug among magamit alang sa imong kausa. Yes, Lord. Og panalangin ni Ginoo ang tanan Ginoo nga nagpamati ingon nga makabaton sad sila og bagong kusog sa ilang espirituhanong kalutahan. Amen. Ingon nga ang tanan o Dios nga nagapadaya naga panahatag kanimo sa panahon
Nagtuo kami o Dios, may dako kang kaymuan sa ilang tagsa-tagsa kinabuhi. Yes. Kay bisan kami o Dios nga imong mga tigpamaba, nagasalig ra pud diha kanimo. Kay naa kanimo ang among kaayuhan. Amen. Naa kanimo Dios ang among kaugmaon nga masanagon. Musa ang tanang dungog, ang tanang himaya, kadungganan, pasalamat kanimo lamang. Sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the Lord. Amen. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Praise the name. Ining adlaw atong tukiyon ang atong pagatun-an ining maayong balita ang pag-antos, Amen. no? Ang pag-antos kay dili ang tanan nakahibaw nganong naagi pag-antos, no? Kining mga pag-antos dinhi sa kalibutan mga temporaryo ra lamang kini, dili kini permanente nga mga pag-antos. Musa atong sabton mga kaigsunan nga kun anaa kitay ingnon ta mga pag-antos, dili kita mahibulong. Ilabi na kung sa atong mga pag-antos o sa atong mga pagsulay nga atong giantos, no? Paitan kita, no? Walay tao nga moingon sa iyang mga pag-antos pagsulay nga lami, no? Walay tao nga makaingon sa iyang kaugalingon lami kay ning akong mga pagsulay karon, no? Kung dili naagayod kanunay ang sa ilang mga ngabil ang mapait nga pagsulay. Pait kaayo, no? Apan gitudluan kita sa Biblia, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia. Amen. Sa tanan natong mga kaparintihan, kaanakan, kaumagaran, ang atong mga kasilinganan, Yes, Lord. atong mga kaapuhan, mga ginikanan. Atong unaw-unahon nga ang Biblia mismo ay nagahatag niinig maayong mga pagtulunan aron ining kinabuhiya atong maambit ang pag-antos ni Kristo ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. Kung ang tao nag-antos, atong isipon nga kining tanan, paagi kini sa Dios aron makaambit kita sa pag-antos ni Kristo. Yes, Lord. Aron inig-abot sa panahon nga ipadayag niyang iyang himaya, magmalipayon kita. Amen. Amen. Dili kami exempted ni ining mga ingnon ta topic nga atong gisgutan. Dili kami exempted ining pagpanudlo ni Apostol Pablo diri sa Biblia. Yes, Lord. Hinoon apil kami niini tungod kay bisan pa sa among mga ingnon ta nga naa kita nagasangya sa maayong balita. Ato gihapon ka nang giisip nga ingon nga mga magsusunod ni Kristo makasinatigay kita sa mga mapait nga pagsulay. Amen. Busa atong una-unaon nga kining mapait nga pagsulay mao kini ang makahatag kanato inon taog dalan nga diin inig-abot sa panahon nga ipadayag ni Kristo ang iyang himaya, malipayon kita. Amen. Kay sumala pa sa Biblia, nagaingon siya diya sa libro sa 1 Pedro Kapitulo 4, versikulo 12, kung ato kining hatagan og pagtagad. Matod pa niya diya, mga minahal kong igsoon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kiniisipa nga talagsaong buta nga mahitabo kaninyo. Hinuon nagaingon siya, paglipay hinuon nga makaambit kamo sa pag-antos ni Kristo aron pagmalipayon kamo inigpadayag na sa iyang himaya. Amen. Yes, Lord. Bulahan kamo matud pa niya kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo. Kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayawong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Amen? Amen. So ato makita no nga bisan ba di ay mapuno kita sa Espiritu Santo na agyapon ka ng mga pag-antosa. Ug ang mao mga pag-antos timaan ka na nga diha sa atong pag-antos makaambit kay kita sa pag-antos ni Kristo. Amen. Mao nang gitudloan kita nga diha sa atong mga pag-antos kinahanglan nga walay usa ka natong mag-antos tungod kay nagbuhat kita og sala. Gibuhat nato mga salawayong mga butang.
gibuhat nato ang dili makapahimot sa Dios sa Ama sa iyang gisulti diri sa bersikulo 15. Kinahanglan nga walay usa ka ninyo mag-antos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtunon sa uban. O sa gipadayag ni Apostol Pablo nga kung nag-antos ang tao tungod sa iyang pagkakristohanon, dili kini niya ikaulaw. Hinuon, pasalamatan nato ang Dios kay kita Kristohanon. Amen. Amen. Praise God. Kung ang imong pag-antos tungod kay nag-antos ka, tungod kay ikaw Kristohanon, dili gayud nimo kini ikaulaw sumala pa ni Apostol Pablo. Yes. Hinunuan, ikalipay ta kini ato kini pasalamatan tungod kay ang Dios mao gid mismo ang naghatag kanatong katungod nga mahimo kitang mga Kristohanon. Amen. Amen. Praise God. Busa gipasidan-an kita ni Apostol Pablo niining mga pulunga aron niining kinabuhi magmalig-on kita. Magmalig-on ko ta kita busa gitudluan usab kita niya sa pamaagi nga kita magkinabuhi. Ingon nga luyo sa mga pag-antos na akitay pagtamod kaniya. Amen. Yes, Lord Jesus. O gyatagan kita niya wag pagtambag. Aron nining kinabuhi mao kini ang atong hatagan og dako nga luna o ang atong pagtutok ngadto sa mga butang nga aron di kita masukwahi. Amen. Amen. Busa nini mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga kasilinganan, kaparyentihan sa tanan natong mga OFWs, sa tanan mga residents, immigrants sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Walay usa kanato nga bisan pa sa atong mga nagkalain-lain nga sitwasyon, dili kita makaingon nga hapsay kaayo atong kinabuhi. Apan luyo nining tanan atong mga kasinatian, dili kay kita mabalaka. Tungod ang pag-antos sa tao, aduna kanay hinungdan. Amen. Yes, Lord. Kung nag-antos kita, tungod kay nagsunod kita kang Kristo, ato ka ng kalipayan. Apan kung nag-antos kita tungod sa atong mga bisyo, nag-antos kita tungod sa mga salawayong butang atong gibuhat, nag-antos kita tungod sa atong mga sala, nag-antos kita sa pagbuhat og sukwahi sa kabubuton sa Dios, nandili ka na mao ang ikahimutan sa Dios. Amen. Musa gitudluan ug gitambagan kitang tanan nga tao ning kalibutan ilabi na ang nagtuon niining iyang mga pulong. Sa tanan nga mga nagsusunod ni Kristo, adunay pagpanambag si Apostol Pablo diya sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 8. Amen. Yes, Lord. Ato kunong pasahon unsay giingon niya diya sa bersikulo 8, palihog ko partner sa pagbasa. Okay. Sa katapusan, mga igsoon, puna ang inyong nahuna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon. Sa mga butang nga matuod, digdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Amen, no? Mo kini ang pagpanambag kanato ni Apostol Pablo nga magpunting ang atong una-huna sa mga butang nga tinuod. Kung tinuod kita nga mga Kristohanon, ug nag-antos kita, dili nato ipunan ang atong mga pag-antos pinaagi sa atong paghuna-huna sa mga huna-huna nga dili makapahimuot sa Dios. Itambagan kita diri nga kinahanglan atong ipunting ang atong huna-huna sa mga butang nga tinuod, sa mga butang nga dungganon, sa mga butang nga matarong, putli, madanihon, ug halangdon nga gidayeg. Kinahanglan ato kining sabton tungod kay ang pagsabot sa pulong sa Ginoo usa kini kapag pili nga ang atong hunahuna adto gayud sa mga butang nga maayo nga makapadasig sa matag usa kanato ingon nga magsusunod ni Kristo. Amen. Imbis ang mga negatibo o makadaot ang magpuno sa atong hunahuna, atong ipapuno ang atong hunahuna sa mga butang nga maayo. Mao nang itun-an kita ni Apostol Pablo de sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Nga dili kita magpahaom sa pamatasan nining kalibutana,
kundi ang atong pagpabago kaniya, pagpabago sa Dios sa atong mga huna-huna. Amen. Kay diha niana masayod kita sa kabubuton sa Dios. Samang itudloan kita niya diya sa Roma Kapitulo 12, versikulo 2. Ato sa una-unaon, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga silingan, mga kaparintihan, sa tanan natong mga OFW, sa tanan nga naa sa pag-anto, sa tanan nga tao ning kalibutana, nga diin ana ang ilang hunahuna kanunay, may tungod sa pagkinabuhi nga matarong, nga nagsunod kita kang Kristo. Ang pagpanambag ni Apostol Pablo kanato, kinahanglan ato kining buhaton, ug ato kining ikinabuhi. Kanyang pagpanambag sa mga taga-Pilipos, usa kini kadakong luna, nga kinahanglan, usa kini kadakong butang, ang kinahanglan atong tagaan ug pagtagad. Kay kung mao kini ang atong pagabuhaton, mapuno usab ang atong mga nauna sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Amen? Amen. Praise God. So sa mga butang nga tinud, dungganon, matarong, putli, madanihon nga gisgutan sa Biblia diri sa Pilipos Kapitulo 4, versikulo 8, ug halangdon nga giday gunahuna, nato kanunay, ngang tinud nga mga butang, nga walay pagpamakak o pagpanglingla. Yes, Lord. Mao kini ang katinawan nga gisulti ni Apostol Pablo diri sa atong gibasa o diri sa atong mga Biblia nga gisulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos. Ang tinuod nga mga butang nga walay pagpamakak o pagpanglingla. Pangilad ba? No? Mao kining makahatag kanato kanunay inon ta sa kalinaw ug makapahimuot kini sa Dios. Yes, Lord. Ang ikaduha, dungganon nga mga butang, dungganon sama sa respeto nga may dignidad. Importante kanato nga natay respeto, kay diha sa pagrespeto adunay dignidad. Sa ato pa, kining mga butanga, kung ato kining sundon nga pagpanudlo ni Apostol Pablo, makabaton usab kita sa kalinaw, umo kini ang mga butang nga makapahimot usab sa Dios. Amen. Praise God. Diri ato makita nga ang kalinaw mag-uban lamang kanato kung kining mga butanga ato kanunay ikinabuhi. Atong hinumduman o atong tutukan tungod kay ang matarong matod pa niya ang matarong nga mga butang husto, ang husto ug mahiuyon sa kabubuton sa Dios. Kung mao kining atong buhaton ang mga matarong nga mga butang, mao kini ang husto nga diin mahiuyon sa kabubuton sa Dios. Ang ikaupat nini nagaingon putli. Diya sa putli nga mga butang nga limpyo sa imoralidad o gawas niini. Walay bisan unsang hugaw nga makita. Sa diyang mao kini ang imong ikinabuhi. Maong gituduan kita sa Biblia sa pagkinabuhi nga putli, balaan. Tungod kay ang Dios balaan man. Amen. Amen. Kay kung magkinabuhi kita nga balaan ug matarong sa ato pa, makapahimuot kita sa Dios. Yes, Lord. Mao kini ang gikahimutan sa Dios. Uban sa ikalima nga butang nga gikinahanglan natong buhaton ang pagkamadanihon. Di kita magdani sa tao nga magbuhat og sala, kundi ang mga butang nga madanihon nga makapadasig o makahatag og kalinaw. Kay ang kung wala kining mga butang nga madanihon o makapadasig kanato dili kita makabaton ining kalinaw. Amen. Ang kalinaw maabatunan lamang sa tao sa diyang anaa kaniya ang mga butang nga giingon sa hunahan, ang tinuod nga mga butang, dungganon nga mga butang, matarong nga mga butang ug putli nga mga butang. Yes, Lord. Kinahanglan kining mao mga butanga nga gisulti ni Apostol Pablo, gisulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Pilipos, maana usab kanato. Ingon nga
Inubanan sa pagkalang doon nga gidaig sa ato pa ang mga butang nga maayo, kaayo, ug takos sa pagdaig sama sa mga kinaiya sa Dios. So kinahanglan atong ikinabuhi ang kinaiya sa Dios. Kay buot sa Dios nga may sama kita kang Kristo. Amen. Kaya ang pagkinabuhi sa kinaiya sa Dios, mao kini ang makahimo kanato nga takos. Tungod kay ang kabubuton sa Dios nga kitang tanan magkinabuhi nining mga butanga aron sa atong makinabuhi ang kalinaw mag-uban kanato. Amen. Praise God. Usa atong unahunahon kanunay nga kining mga butanga nagpasabot nga kinahanglan natong pilion ug ipokus ang atong unahuna sa maong mga butang. Yes, Lord. Imbis nga tugutan nato nga atong unahuna nga madani sa mga butang nga makadaot ug makapalisang, ikinahanglan pilion nato kining mga butanga nga gitudlo ni Apostol Pablo diri sa bersikulo 8. Kung atong una-unahon mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kapangintihan, mga kasilinganan, mga kaanakan, kaapuhan, kaumagaran, mga ginikanan. Kung si Apostol Pablo naghatag ninig pasidaan o ang maayong balita gipadangat niya ngadto sa taga Pilipos, ato usab kining tagaan og pagtagad. Tungod kay diha sa atong panghuna-huna, kung ipapuno nato kini sa mga butang nga halangdon, ipapuno nato sa mga butang nga tinuod, dungganon, matarong, putli, madanihon, sa ato pa ang atong pagkinabuhi maghatag kini makabaton kita sa kalinaw. Amen. Ang kalinaw mag-uban kanatong tanan nga nagatuo sa pagpamato sa mga pagpanudlo ni Apostol Pablo. Amen. Usa ato gayong katunan ang iyang mga pulong tungod kay sa pagkatunato niya na sumala pa sa atong nabasa, atong basahon kini sa bersikulo 9 sa atong gibasa sa taga Pilipos kapitulo 4. Basahon nato kini partner, palihog ko sa 9. Okay. Okay. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog, ug nakita diri kanako, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Amen. No? Ipakita ko no sa buhat ang inyong nakatunan. Kung unsa may atong nakatunan, dili kami exempted niini. Dili kami ingon ta nga dili kami ani apil kami niini sa tanang binuhat sa Dios. Maunsa man ang imong pamanit, maputi, mapula, maitom ug tabunon. Kitang tanan gitudluan ni Apostol Pablo nga ipakita sa buhat ang atong nakatunan, ang atong nadawat, ang atong nadungog ug nakita diri kanako ngadto kang Apostol Pablo. Amen. Yes. Ug ang Dios nga naghatag kanato sumala pa ni Apostol Pablo sa kalinaw mag-uban kaninyo. See? Klaro kaayo nga kung kining mga butanga ato kining ikinabuhi, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga silingan, mga kaparintihan, kaanakan, kaumagaran, ginikanan sa tanan natong mga kaigsuunan, mga OFWs, residents, mga immigrants, kung ato kining buhaton, ang Dios maghatag kanato sa kalinaw ug mag-uban gayud kanato. Amen. Amen. Praise God. Musa gitun-an kita nga diin kung naa kitay mga pag-antos kinahanglan mo basi kita kanunay sa pagtuon sa pulong sa Dios. Yes, Lord. Kinahanglan ang maayong balita ato kining pasudlon sa atong mga kasing-kasing. Kay diha sa maayong balita, maglipay hinuon kita kun ana kitay mga pag-antos. Amen. Walay tao nining kalibutan nga wala mag-antos. Bisan ang sapian nag-antos. Unsay giantos sa mga sapian, dili sila makatulog sa ilang bahandi. Dili sila makatulog sa ilang mga naangkon.
nga mga kahamugaway sa kinabuhi. Nganuman, tungod kay ang Dios dili gayud maghatag og katagbawan sa tao ni anang ilang nabatunan. Kundili ang katagbawan anaa sa atong pag-alagad sa buhi nga Dios. Amen. Yes, Lord. Mo nang kanunay kanunay nagaingon si Apostol Pablo diya sa bersikulo 13 sa Pilipos kapitulo 4. Matod pa niya diha, may kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. See? Amen. Yes, Lord. Sa ato pa, kung may kaligon siya sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kaniya ni Kristo, mausab kita. Amen. Yes. Pintang tanan nga tao ning kalibutan na. Kung anaa kanato si Kristo ang iyang gahom ay maghatag kanatog kaligon sa pagsagubang sa tanan nga mga pag-antos. Amen. Pag-antos. Kay walay mag-antos sa kalipay. Amen. Walay kalipay nga antuson sa tao. Kay walay tao nga giatagan og tumang kalipay sa Dios. Gawas kun ikaw sa imong kinabuhi anaa kanimo ang katagbawan. Ingon nga matod pa niya de sa bersikulo 11 ug moatras pa kita sa pagbasa. Matod pa ni Apostol Pablo, wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan. Kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. See? Amen. Yes. Kung unsay naa kaniya si Kristo. Kay kun ato siyang pasultion, matod pa niya nga ang pagkinabuhi si Kristo matod pa niya. Dili ba? Ug ang kamatayon mao ang ginansya niya. Amen. Di? Amen. Sa ato pa naa na si katagbawan. Nganuman kay nakasabot siya sa iyang papel. Kung ang matag-o sa kanato, nagpakasabot sa atong mga papel, ingon nga mga tinawag ni Kristo, mahimong ingon ana usab ang atong bation. Aron sagad nga atong madungog sa mga tao, nga sa panahon nga naa sila sa pagsulay, ang ilang mga ang ilang pamaba pait kaayo. Amen. Mao na nga gitudloan kita diri ni Apostol Pablo. Kay diya sa iyang pagpanudlo kung ato kining ikinabuhi, ato hinon nga mawatunan ang kalipay. Diya sa atong mga pag-antos kay nganuman makaambit kita o nakaambit kita sa pag-antos ni Kristo. Aron magmalipayon kita inig padayag na sa iyang himaya. Amen. Yes. Mo na atong nabasa sa bersikulo 13 sa atong gibasa kaganiya sa unahan sa 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 13. Amen. So atong tan-awon mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Hundiha sa inyong tagsa-tagsa kanay mutangan, anaa kamo sa inyong mga pag-antos, ug nagsunod kamo kang Kristo, dili kita mabalaka. Nganuman, tungod kay ni ana, umabot ang panahon nga malipay ra kita. Kay dili ikatandi ang kalipay nga ipadayag sa Dios diri kanato sa panahon nga iyang ipadayag ang iyang himaya. Sumala pa sa libro sa Roma kapitulo 8 bersikulo 18. Ato kita sa atong libro sa Roma bersikulo 18. I consider that what we suffer at this present time cannot be compared at all with the glory that is going to be revealed to us. Sa ato pa atong isipon, nga matud pa ni Apostol Pablo, giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahona, dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Amen. Sa ato pa,
Kini maong himaya nga ipadayag sa Dios diri kanato. Dili kini simple lang. Dili kini ingon nga gamay ra. Ubin, dili nato man siya maaninaw karon. Apan tungod sa atong pagpaabot sa panahon nga ipadayag sa Dios ang iyang himaya o iyang tungod sa iyang diya sa iyang anak nga mao atong Ginoong Hesus, atong makita nga ang iyang mga pulong iya gayud kanang pamatud-an. Tungod kay walay usa niining pulong niya nga iyang labyan, ni bisan ang tuldok niini tumanon gayud niya. Amen. Buhaton kini niya, tungod kay wala siya sayluan sa iyang mga saad. Busa, taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan. Mao na gingon niya sa versikulo 37 sa Roma Kapitulo 8. No, in all these things we have complete victory through Him who loved us. See? Dili hinuon kuno taliwala niining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Amen. Sa to pa, walay bisan usa sa atong mga pag-antos karon kung atong ihapon ang atong pag-antos, no? Nga dili kini inunta bayaran sa Ginoo. Kining tanan hatagan niya og katumanan tungod kay mao kini ang kabubuton sa Dios nga may tabo kanato samtang ni apakita nining kinabuhia. Ang kinabuhi nato inunta sagrado kana para sa Ginoo. Amen. Yes. Mao na nga ato gayong hinukluban sa matag karon ug unya. Kay pinaagi sa iyang kamatayon napasiguli kita ngadto sa Dios. Amen. O kay napasiguli man kita, dili mahimo nga kining atong mga inunta mga kasinatian karon, dili kita lipayon sa Ginoo. Manuman, kay mo kanang sulti nagmalipayon usab kita diya sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga amang pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Amen. See? Mo kanang gisulti diya sa Roma Kapitulo 5. Basahin ninyo yung mga Biblia. Versikulo 3, mo nagingon niya, no? We also boast on our troubles because we know that trouble produces endurance. See? So nagmalipayon usab kita diya sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga mga pag-antos, naghimo kanatong malahotayon. Amen. Yes, Lord Jesus. Musa, unsay gingon niya, dili kita niya pakyason. Dili kita niya pakyason ining paglauma. Nganuman, tun kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing. Binaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. O kanang maong gasa, mao kanay gamiton sa Dios sa atong kinabuhi nga di kita kawad-an og paglaom. Amen. Praise God. Nga di kita kawad-an og paglaom, hinunua sa tanan natong pag-antos na ay kalipay nga umaabot nga giandam sa Dios sa matag usa kanato. Yes, Lord. Bisag unsa kataas sa panahon nga nag-antos ka. Kahigayunan kini nga makapakita ka sa imong gugma ngadto sa Dios. Kay dili kita moatras. Apan kung moatros kita sa ato pa nagpakita lamang nga wala kita'y paghigugma sa Dios. Mao nang gitun-an kita ni Apostol Pablo nga pasalamat kita sa atong mga pag-antos tungod kay ang Dios nga naghatag kanato niining kinabuhia, siya usad ang makigharong alang kanato. Amen. Yes, Lord. Busa nining kabuntagon sa imong nahimutangan, mahimong sa imong mga pag-antos, wala ka kasabot. Panahon na nga imong tugutan nga ang Espiritu sa Dios maglihok sa imong taliwala. Kay kung ang Espiritu sa Dios naa kanimo, may kalig-on ka sa pagsagubang sa tanan. Amen. Tungod sa gahom
sa Espiritu sa Dios nga gihatag kanimo ni Kristo. Amen. Yes, Ug Lord. kanang maong gahuma, mao kana ang gahom nga nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay. Yes, Lord. Busa dili kaniya pakyason. Kitang tanan nga naa sa ingnon ta paglaom nga si Hesus mao nagatrabaho sa atong kinabuhi. Dili gay kita niya tugutan nga mawad-an nining maong paglauma. Hinunua busgon kita niya sa iyang gahom. Aron makalahutay kita nga hangtod sa iyang pagbalik. Ubanan gay kita niya og di kita niya pasagdan, dili gay kita niya biyaan. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Usa nining adlaw sa imong nahimutangan. Mahimong sa imong kahimtang, wala ka nakasamot. Panahon na nga si Jesus paminahon nimo. Kaya nagaingon si Jesus diya sa libro sa Gipadayag, Kapitulo 3, versikulo 20. Nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok, ug kung may makadungog sa akong tingog, muabli sa iyang pultahan, usulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya, umukaon siya uban kanako. Amen. Kanang maong imbitasyon na, dili ka na imbitasyon kaniadto ra. Kaniadto karon ug ang ugma, walay nakalain ni ana. Ang tanan maura gihapon tungod kay siya ang kagahapon karon ug ang ugma. Walay pagkabalhin. Busa ko na imong giunahuna nga si Jesus nga nanuktok sa imong bultahan, wala nimo madungog. Una-una alang, nga kining maong tingog niya, mao ang pulong sa Dios nga atong gisawan nining adlaw. Mao kini ang nagapukaw sa imuhang kasing-kasing. Yes, Lord. Mao kini ang nagatawag kanimo, mao kini ang nagasangpit kanimo. Kay diha sa imong pagtuo. Sumala sa gingon sa Hebreo Kapitulo 3, versikulo 7. Imo kining pamalandungon, kay diya sa imong pagpamalandong, imo gayong madungog ang iyang tingog, dili tingog sa tao, kay kining among tingog diri, gigamit ra sad mi nga mga bakanting panudlanan. Dili kami nga nakigsulti kaninyo inyong pamation, kundi ang nakigsulti kaninyo karon ang pulong sa Dios nga atong giambitan. Sumala sa Hebreo Kapitulo 3, versikulo 7 ug 8. Busa mingon ang Espiritu Santo, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Kay ang Dios mianis kalibutan aron pagpuyo sa iyang mga katawhan, taliwala sa iyang mga katawhan. Kung wala siya mao ang pulong nga mianis kalibutan aron pagpadayag sa iyang kaugalingon sa tanang tao nga motuo kaniya. Amen. Busa nining orasa sa paagi nga nagaingon siya sa ikaduhang Korinto Kapitulo 6, versikulo 2. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Dili ako ang nagsulti nini. Nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa taknang akong gikaymutan. O gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Amen. Mao na kini ang taknas pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon maong adlaw sa kaluwasan. Yes, Lord. Kaluwasan kini nga dili ikatandi. Kaluwasan kini nga dili mo ikakumpara. Kaluwasan kini nga dili ikatag sa tao kanimo. Kundi ang Dios ra nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen. Yes, Lord. Umaw ka nang ningon si Jesus diri sa Biblia sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3. Ug sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Mao ning mga pulong atong gibasa, siya kini. Ug nagayon siya sukad sa sukad pas gayud sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. See? Amen. Yes, Lord. Sa ato pa sa 4 ningon sa diya sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. See? Yes. Sa ato pa
Ang pulong nga atong gisawan, siya kini. Wala ako nagsulti nini tungod ako kini, no? Pulong kini sa Dios nga atong gisawan aron niining kinabuhi magmatarong kanato pinaagi sa atong pag-ila kang Hesus nga atong Ginoo. Amen. Kaya ang Biblia nagaingon sa libro sa Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Kung moila ka nga si Hesus mao'y mong Ginoo, ug nagtuo ka sa kinasing-kasing ug diya sa imong mga ngabil imo kining ikumpisal, isugid nimo nga si Hesus na banaw gikan sa mga patay. Si Hesus maong gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ka. Amen. Ang maong kaluwasan miabot kanimo nining orasa. Yes. Diya sa imong pagpamati sa pulong sa Dios ug ang imong pag-ila pagpasulod kaniya sa imong kinabuhi. Sa mga imong pultahan nga gipanuktukan ni Hesus ang imong kasing-kasing. Busa nining orasa mag-ampo kita. Yes, Lord Jesus. Di nato dugay-dugayon kundi mag-ampo kita. Kay diya sa inyong mga pag-ampo, ilhan ninyo si Hesus nga atong Ginoo. Amen. Sa kinasing-kasing, isugid nato sa atong mga ngabil nga siya mo ang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Yes, Lord Jesus. Na niini makaambit kita sa kaluwasan. Kaya ang kaluwasan nga giandam kanato sa Dios dili tungod sa atong mga buhat, ni tungod sa iyang gugma kanato walay paglubad. Amen. Nga buhat kana niya tungod kay nahigugma siya sa tibuok kalibutan. Ug ang motuo kaniya dili malaglag. Amen. Kundi makabaton sa kinabuhi nga madagayaon. Mo kanang giingon niya sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Ug kay Diyos man siya, di siya makita, di siya mahikap. Ug ang amahan nangita sa matuod nga magsisimba, nga magsimba kaniya sa Espiritu. Mao nga diha sa atong mga taliwala nining orasa, asa man ka gipaymutang sa Dios, walay gintang sa atong gilayon. Amen. Ang espiritu nga niya kanamo mao sad ang espiritu nga naa diya sa imong taliwala karon. Yes, Lord Jesus. Panang imong pagtuo mo'y gitan-aw sa Dios. Kay dili kita maluwas pinaagi sa atong mabot kundi ang atong pagtuo nga si Hesus atong Ginoo. Amen. Yes, Lord. Busa nini mag-ampo kita, himuak kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Ingon nga ang Dios espiritu di siya makita, di siya mahikap. Pasudla siya sa imong kinabuhi. Amen. Dalaygon ang Dios walay katapusan, sabat sa atong pag-ampo. Himuak kini imong kaugalingon nga pag-ampo. Yes, Lord Jesus. Amahan namo nga naa ka sa langit, Amahan namo nga naka sa langit. sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Sa Hesus. imong bugtong anak na among Ginoong Hesus. Aniya midul ako kanimo, Dios. Diya midula ko kanimo. Nga usa ka makasasala. Usa ka makasasa. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo sa ako tanang kong mga sala. sa tanan kong mga Na nahimo batok kanimo ay mo bato kanimo sa pulong, sa pulong sa buhat, sa ug buhat sa unahon. ug sa una-una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, hugasi ako kasi ako sa imong hamili nga dugo. nga mili nga dugo. Nga imong giula Ngay mong ngadto sa krus sa Kalbaryo. Kalbaryo. Sa krus sa Kalbaryo. Sa tanang kong pagkadautan, Pagkadautan. sukad ako nahimugso Kada ko na himugso. sa sabakan sa akong inahan Subakan sa akong inahan. ug hangtod nining panahon. Antod niining panahon. Karon dayon Ginoong Karon Hesus, dayon Ginoong Hesus. bila ako kanimo Ila ko kanimo nga akong Ginoo. nga akong Ginoo. Ug nagtuo ako Tuo sa ako kinasing-kasing gayon. kasing kayo. Nga ikaw may gibanhaw sa Dios Banhaw sa Diyos. gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Sa karon dayon Ginoong Hesus, Dayon Ginoong Hesus. iaplihan kong akong kasing-kasing Kasing-kasing. ug sumulod ka Ug kanako. sulod ka kanako. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri kanako. Hari diri kanako. Ikaw na Ikaw na. ang magtultol kanako Magtutol ka na. sa pag-alagad kanimo Alagad kanimo. sa tibukong kasing-kasing, Kung kasing-kasing. tibukong kalag, Kung kalag. huna-huna Dahuna. ug kusog. Ug kusog. Ug sa pagsimba kanimo Pagsimba sa ka espiritu sa Espiritu. sa kamatuoran. Sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus. sa kapasayloan Pasayloan. sa akong mga Sa sala. akong mga sala. Ug isulat Ug isulat ang akong ngalan ang akong sa ngalan basahon sa sa basahon. kinabuhi. Sa kinabuhi. Salamat sa imong mga pulong Salamat sa imong mga pulo. nga akong nadungog Akong nadungog. nining orasa. Ining orasa. Tabangi ako, O Dios. Tabangi ako o Diyos. Maglakaw ako. Na maglakaw ako. Uban
uban sa pagpanudlo nimo sa pagpanudlo nimo. ug diya lamang kanimo Ginoo Diya lamang kanimo akong isalig ang tanan. akong isalig ang tanan. Sa ngalan ni Jesus, Sa ngalan ni niya Jesus, akong gipangayo niya akong ug gipangayo. gipasalamatan Salamatan, sa ngalan samahan, ngalan sa mga anak, anak, Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. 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 Ug amen. Praise Ug kay mila ka naman nga si Jesus imong Ginoo manluluwas, ang Biblia nagaingon alang ni adtong tanan nga midawat og mila kaniya. Yatagan niya og katungod nga mamahimong mga anak sa Dios ato ka na mabasa sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Amen. Yes. Og sa bersikulo 16 nagaingon siya diha sa nanghingapin niyang grasya giatagan sab kita niya sa walay puwas nga panalangin. Amen. Yes. Basta ang walay puwas nga panalangin ana-anak kanato. Bansaon nimo pag-enjoy adlaw-adlaw imo kanang i-claim sa imong kinabuhi. Amen. Yes. Isama ra nga kung dunay naghatag nimog pabor, di na nimo i-claim, di na nimo ma-enjoy. Yes, Lord. Musa i-claim gina nimo adlaw-adlaw Yes, Lord. sa Ginoo tungod kay siya ang nagsaad ni ana. Amen. Musa moingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Yes. Lord. Usa nini kung wala pa kamo alang ni atong tanan nga wala pa maka-subscribe sa atong YouTube, magpasalamat ako kaninyo sa inyong pag-subscribe karon na. Amen. O diya sa inyong pagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan nga nagsunod, akong among mapagpasalamat nga dili kamo mohunong diha kundi kanunay kamong magsunod tungod kay ang pagsunod ninyo dili kamo nagsunod kanako kundi ang inyong gisundan si Jesus. Amen. Amen. God. Kay diha sa inyong pagsunod kaniya, siya usab ang magpuno kaninyo sa panalangin Amen. sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Yes. Ug ang among nga pag-ampo alang sa tanan, ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kanatong tanan sa tanang kalipay ug pakigdait. Yes. Pinaagi sa atong pagtuo. Sa atong pagtuo ngadto kaniya aron magpadayon pagtubo ang atong paglaom. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga naa sa atong taliwala. Amen. Amen. So, Amen. ayaw gid mo lunga sa pagpamati sa atong tanan nga naa sa inyong mga naimutangan kung naamoy mga Biblia. Inyo gikanang basahon sa matag adlaw. Alam ni atong walay mga Biblia ug katong nag-request na ngayo og mga Biblia, ayaw gid ninyo pakatulgang inyong mga Biblia. Kay diya sa inyong pagpakatulog sa inyong Biblia, sama ra nga wala ninyo tagda ang pulong sa Dios. Amen. Natagayin yung panahon ang Ginoo, pinaagi sa inyong pagbasa, pagtuki sa iyang mga pulong, pagtuon ini adlaw o gabi. Amen. Ug wala mo mga Biblia, makasulat mo kanato. Ug sa walay mga kabilinggan, magpadala kita kaninyo. Amen. Yes. Usa, ang tanang dungog, tanang kadungganan, pagpasalamat kaniya ra gayon sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo. Akong ihatag sa atong kapartner ang panahon aron siya sad ang motapos. Walay Amen. Diyos sa Amen. katapusan. Amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsunan, natapos na sa mga atong panahon, dinining atong tulumanon, ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala. O makasulat kamo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com, o sa messenger, pangitaa lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsunan, mga kahigalaan, malipayon kaming manamilit kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Kristo maanaa kaninyo. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan ug katugyan kaninyo, kaputli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong maluluwas, pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ug amen. Ug amen. Hallelujah. Busa ayaw mo kalimot sa pagsunod dining atong tulumanon. O mamalihog ko sa inyong mga likes, sa inyong comments, no, sa inyong mga pag-ampo. O malipayon kaming moabi-abi kaninyo.
sa ngalan ni Kristo sa ang tanang dungog, ang tanang himaya, kadungganan, kaniya ra gayud sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Kristo. Ang tud sa sunod, daghang kaayong salamat. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom. Ano na ba kami gustong i-promote? Gusto ba kamo nga mabati ang inyong mga ideya?